Ang Nino, niya nasab siya. Niya nasab kong ikagtahan. Nasya silam sa kahing sambag. Malakaw siya. Huwag ako! Pakita ko si Munong! Christina, totoo kay ako. Dili lagi ko si Christina. Ako si Catherine, alias Tinay. Ikaw si Christina. Ang akong mahal ka, Christina. Ay! Ungo ang gwapa! Uy, hala! Alma! Asay mong show? Mamatay ka, Christina. Hugdan ko ikaw sa imong dugo sa ikaduhang higayon. Kagang! Catherine, likay ko. Tungod kay usa ako kaungo. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Kinahanglan mo tuo ka kanako. Ungo lagi ko. Tanawang akong bangkil. Oh, Halando! Ka-nice! Kasinaw si mong bangkil. Porcelana na. Din ka balitana. tuitaw ko. Ungo lagi ko. Ungo ka man. Ayaw pagbuot. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Anino sa kangitngit, bangkil sa kamatayon, mga ilhanan sa nagpahiping kadautan. Katuhuan dili, sugilanon nga gisuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Rani Badboy Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Bangis Garing. Dalit ka na to sa RMN Production Center. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Agoy, Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Pamilaw. May nagpaso-paso sa atong adopted. Kinsa makakala? Hoy! Kinsa maganda sa atop? Kinsa ka? Ayaw sa mga ungo ka! Karon ka! La, asa mong kala? Makuha kong sundan sa kusina. Patay ko kumuha karon kung naugas ubos. Ungo? Binuang. Ungo, yun. Ay! Ay! Asa mo rin? Marumang nagsulog sa atop? Hay! Asa man ka? Kawatan ka! Mangawat ka! Wa minahot dire! Wa kay makuha! Nga nanawag ka sa atop niya, ha? Sige! La! Sandres ba? Kay patay ko karon kumuha ka. Uy! Tapos sa mga makadlokan! Hay! Di na jiginganan ang mga atop! Kanaog ya! Bilog susunod! Sasayo ta! Oh. Tanawin na to sa bintana, Lula! Ayaw, ablihi ang bintana tinay. Pahawa din sa bintana. Hawa din, he. Lula! Ibato ang bintana! Hay! Kajut lang! Nag-usap ka nas mo. May kamay lungag dirila. Makita ang gawas. Kadali lang. Ala! Usapan! Lula! Nailalaking nagbalog sa nataran. Taas ang sininaw nagkao. Usa! May tao sa ubas? Ola, may tao. Pero dili maklaro yung naong. Ayaw paglihok! Gawas diha, Christina. La, may gitawag siya. Usa? Usa gitawag ka? Kita gitawag? May gitawag siyang Christina. Christina? Uy, biko na papalili ako na ko, be. Palili ako. Gawas na, Christina. Nanawag lagi siya ni Christina lang. Usa pa rin mo gipanulti. Wa makoy nabati nga tingog na nanawag. Pero la, nasi sa gawas. Klaro kayang bayang niya nagbarog. Pero di lang mo klaro yung naong. Natabunan sa kao. Gawas na, Christina. Uban ka na ko.
Ha, Lord. Ay, Ala, ninuhugin siya ng anang Christina, la. be, palili ako ko. Palili Ah, sige, ako. sige, ilili na la. Sige. Para di mo siya makita. Be. Oh, oy. Ay, may tao diyang waman. Pahawa, tiguwag. Wala ka ba maluoy nga namati sa akong ulipon, Luis? Nagkinahanglan siya kanako. Dili ko musugot nga imo siyang hilabtan, Claudia. Ang kabila na buang na ka? Wa man taon ka magpapid. Uy, ganong doon naman kaya kaon? May koneksyon na kami, Luis. Og dili mo na kana maputol. Og dili ni mo mahimong bantayan si Belia, samtang si Rufo ato karon kang Christina. Dili! Gilinla ninyo ako! Walay luna sa mga sama ka nato ang pagkamalo mo sa kasing-kasing, Luis. Kana, mubiya ka, Luis. Aron maatiman ko ang akong ulipon. Awa naman go'y lalaki eh. Pagdali, Christina. Gawas. Tanan sabla. Iyan sa gisampit ang Christina. Ay, naunsa man sa dandonggan ni mo, Tinay. Ay, wa man ta ko'y nabati nga nagsampit ka nga nga, Christina. Gawas na. Pag-awasan niyo ko niya, la. Tinay! Ngano ikaw man ang mong gawas? Nga dili man ikaw ang gisampit! Hoy, Catherine! Catherine ka, Tinay! O dili ka si Christina! Kinsa man ka nasampit ang Christina, ha? Kinsa ka? Ako. Kinsa man ka? Karon pa mo ko magkakita nimo. Sir, taga-diin mo ka, sir. Ako si Rufo, Christina. Usa sa imong maghahalan. Nalimot ka, Christina? Dili man Christina ako ngan. Catherine man ko. Unya, tinay akong angga. Palayo kang Catherine! Rufo! Uy, si Catherine! Ako na siya! Dili mo siya mailog, gikan ka na ako, Rufo! Luis! Mango, Luis! malimot ka sa nakita ni mo. Tinay! Tinay! Oh, kano na ang magkasayota? Ano sa nakuyapan ka? La, Oh, sa minitabo. na! Ako'y mangutanan ni mo kung gano'n naghigda ka din sa gawas. Sayota pa dyan! Ha? Katok daw din his gawas, la, uy. Dali, manood ka! Gipasadyanaan ko na ikaw. Nga dili ni mo hilabtan si Christina! Dili ka magmadaugon sa tanang higayon, Luis. Palayo kang Christina! Bila. Bila. Nang, buhi ano to? Mala, ayaw na maglugnot, day. Bitaw na iyo kung lugnod tayo. Sa naman taon ka, masabad taon na yung kamot to eh. Nagdugo na, day. Nabila, migara na ka ha? Puspusan ka kahoy ron. Belia, gawas na. Uban ka na ako. Agaw! Mauban ko din mo! Agaw! Nakoy nga nung daon ay paglakaw na kayo nagubihain na nagdugo na daon yun. Balion ko ning akong kamot. Kung dili ko ninyo buhian! Iliyo si Bila.
Tony! Ay, pangilambot ha! Ay, di pangilambot to! Di mo maluoy ni Bilya. Nagdugo ng iya makamot. Nasamad ang iya matiin. Sige, tagtanga na lang na siya sa duldol. Nang! Lula, unsa lagi kinita mo sa gawas? Ngano naabot man ko dito? Nagsusi ka sa lalaki nga imong nakita sa lungag. Nga nagsige og sampit sa pangan nga Christina. Ha? Ngano di ay, unsa may nahinumduman ni ba? Oh, nahinumdum ko nga. Nga doon ay tao nga nagbalog sa gawas sa ubos sa kwarto. Pero wa mo kahinumdum nga may gawas ko. Unsa? Magawas ka na diha sa dudol, Bilya. Anak, kailang paglakaw na ka. Tony, hawani ang agianan sa akong ulipon. Sulod ako, Bilya. Tony! Asan mo na dos bila, ha? Asan mo na doon? Hinom! Agay! Dali na. Koy! Tony! Asan mo na dos bila? Asan mo na dos bila, oy? Belia, balag dali, day! Ibalik ako anak Tony, oy! Belia, balag dali, day! Menang ko na! Bigawas na sila lang! Dali! Ipanglabay ni Tony ang mga kaangapuwag nga amo gialis yung utubangan ng... Nagkagawa sa bila lang! Belia! Anak! Katlaw na? Mahal? Luis! Si Luis! Niya si Luis! Katlaw na pero... Niya siya! Mahal! Niya ka, mahal! Gusto lang kong makakita ni mo. Sa dili ba akong matulog? Ha? Mahal, gawata kini. Unsa man na, mahal? Kuha alang dire, mahal. Pagdali, kay hapit na mo sidlak ang adlaw. Oo! Oh, nana ko, mahal! Hala! Musidlak ng adlaw! Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ongo kaman, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.